Binilyon ka pesos ang paghulagway sa presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry nga naalkansi sa private sector sukad na sinati ang pandemya o sa katuig na karon. Ano ang report? Gihulagway ang dakbayan sa Mandawi nga usa ka industrial city tungod kay sagad sa mga dagkong industries na himutang man sa dakbayan. Sa virtual interview, gipahibaw ni Stephen Yu, presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, nga sa 16,000 ka mga registered businesses sa dakbayan, 90% niini mga small and medium enterprises o mga gagmayng industries. Hinuon matod ni Yu nga napun-an na ang unang 4,000 ka mga businesses nga hinay-hinay nang nakabalik sa ilang patigayon. Nang hinaot siya nga unta adunay matabang ang kagamhanan sa gagmay mga business establishment nga makabarog og balik sa ilang patigayon. They will also appreciate if there will be some support from the government in terms of stimulus so that they can get back on their feet. Samtang bilyones na ang alkanse sa kinatibuk-ang patigayon nga nahimutang sa dakbayan. Matod ni Yu nga kun basihan ang tourism receipts, 80% unta ang kita niini apan nahanaw. That is, we have not really quantified, but it amounts to tens of billions in losses easily in 1 year. Uban ni June Solon, Luan Marondina, Balitang Bisdak.